Gibadlong ang tulo ka konsehal sa lain-laing mga dapit sa nasod tungod sa paglapas ni ini sa mga balaod sa Davao City. Mitambong ang mga opisyal sa Philippine Councillors League National Convention dito sa Davao sugod ni adtong Miyerkules. Nakalapas sa speed limit ordinance ang driver ni PCL National Chair Alma Moreno tungod sa pagpadaga ni ini sa sakyanan og 42 kilometers per hour lapas sa 30 kilometers per hour speed zone. Gipatawag sab ang usa ka konsehal tungod sa pagpanigarilyo ni ini sa no smoking zone. Ginakop sab ang usa ka konsehal sa Leyte tungod sa giingong pamaligya ni ini og peking certificate of appearance ngadto sa ubang mga konsehal. Giingong nagkantida og 9,000 pesos ang peking mga certificate. Gideklaradungan sa kasaulugan sa Independence Day ang tulo ka lungsod sa Samar nga insurgency free. Lakip sa gideklara nga insurgency free ang